Mayong adlaw na usab ka natong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Aniya usab kita sa ato ang programa atong tulumanon ang doktrina sa Biblia. Atong niagi nato nga topic higala, atong natun-an ang New Heaven and New Earth ug ang bag-ong Jerusalem. Karon atong tun-an unsa may passport nato nga makaadto ta didto. No, nindot man to atong topic atong niagi ang gisundan ani. Karon unsa may passport nato nga makaadto ta didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Atong tan-awon ang Biblia. Una atong teksto, Juan 14 bersikulo 6. Nagingon higala, akong basahon. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Ang ato ding passport nga makaadto ta sa langit, makaadto ta sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, si Jesus Christ lang diay. No? Si Jesus Christ. Yung siya, ako mao, si Jesus mitubag, ako mao ang dalan, si Jesus mao ang dalan paingon sa langit. Ug siya pud ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kan Jesus Christ ang nato gyud makaplagan ang tanan. Walay bisan kinsa nga makaadto didto gawas kun pinaagi kaniya. So si Kristo lang dayon ato ang passport. Unsa pud gilaing gidugang ni Juan bahin kang Jesus, bahin kang Kristo. Juan 3:16. Guwapo nindot higala og inyong ilista ang mga teksto para paghuman sa atong presentasyon inyong ma-review ug tan-aw kung tinuod ba gyud. Juan 3:16 akong basahon. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Gihatag ni samahan sa Dios si Kristo aron ang mosalig niya, mosalig ni Jesus Christ, di gyud malaglag kundi makabaton siya sa kinabuhing dayon. Bisag mamatay ta basta mosalig makabaton, mabuhi ba ta? Makabaton ba ta kinabuhi? Bisag mamatay basta mosalig ni Jesus Christ atong tan-awon. Juan 11 bersikulo 25. Ingon higala. Si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang mosalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Nindot kayo ang saad ug ang pasalig ni Ginoong Hesus. Nga basta mosalig ta niya bisan ug mamatay ta, mabuhi ta. Basta may pagsalig ug pagtuo diha kang Jesus Christ. Si Kristo nagpasalig, namatay unya nabuhi siya. Ni pasalig ni siya, mosalig nako bisag mamatay mabuhi nganuman. Eksperyensya ni Jesus Christ ang hitabo siyang kinabuhi nga siya namatay ug nabuhi. Ang mosalig niya bisag mamatay mabuhi. Basta mosalig lang ta kang Jesus Christ. Napabatay laing masaligan dinhi aning yuta gawas ni Jesus Christ atong masahon. Buhat 4 bersikulo 12. Akong basahon. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain. Kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gihatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Wala na dayla ngalan nga ato ang tawagon nga kita maluwas ug makaadto sa langit. Only Jesus Christ. Si Jesus Christ agad atong tawgon sang piton, wala na ilain. Subo lang po nato palandungon nga naamagoy uban nga ilang gitawag. So napabay lain nga tigpataliwala kay uban na amagoy mo dili man ingon sa pag kini atong programa dili wala nato ni gihimo aron nga manghilabuta o makapasakita og lain tao. Ato lang isulti ang Ginoo. Nay uban karon nga nagamit sa wala ang Biblia nag-ingon walay laing ngalan na nga kita makaadto sa langit nga kita maluwas. Subo lang pala dong kay uban nagamit sa ngalan ni Maria ug uban pa
nga mga santos. Atong tan-awon ang Biblia ug napabaylaing ing silang mediator maguna tigpataliwala. Naababaylaing tigpataliwala gawas ni Jesus Christ atong tan-awon. 1 Timoteo 2 versikulo 5. Nang ingon higala akong basahon. Kay adunay usara ka Dios ug adunay usara ka tigpataliwala sa Dios ug sa tawo. Kinsa ni? Nga mao ang tawo nga si Kristo Jesus. So wala na ilaing tigpatiliwala, wala na ilaing mediator, wala na ilaing mga bugar nato nga kita makabaton sa kaluwasan. Wala na ilaing ngalan. So dili di ay si Virgin Mary o ang uban pa nga mga kining mga santos nga ato ang litukon. Wala na di ay. Sumala sa Biblia. Ilista gininyo ni nga mga teksto higala kay para ma-review ninyo. Wala si Kristo ra gid ang mga bugar atong tan-awon padugang pa nga teksto higala. 1 Juan 2:1. Akong basahon nag-ingon. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili managpakasala. Apan kun may makasala man gayod, kita adunay manlalaban nga mga tubang samahan. Kinsa? Si Hesukristo ang matarong. Si Kristo raday ang mga tubang, ang manlaban nato. Wala nilain. Higala. Wala nilain. So, ang uban, ang sulti magud sa uban, tungod kuno kay si Mary, bulahan man siya sa babaeng tanan. Mao nga, nagtuo sila nga basin makatabang. Pero dili, higala. Kaya tanaw na to ang daghan mang bulahan din sa Biblia. Atong tanawon ha. Atong kisingang tanaw. Mateo 5. Mateo 5 4 atong tanawon. Ngayon diri. Bulahan ang nagamasulubon kay sila lipayon. Tungod kay nagmasulubon ka. Pag human si problema, nasubok gyud ka kanago kay problema. Pag human si problema, malipayon na ka kaya nasulbad yung problema. Tungod ba kay niagi ka kapag ka masulubon unya nahimo na kang malipayon, pwede na kasimbahon tungod kay bulahan ka. Giingon man din hinga bulahan ang naga masulubon kasi sila paggalipayon. So dili tungod kay bulahan ka pwede na kasimbahon, dili pwede higala. Napay dugang higala. Sa 10 atong ilaktaw din Mateo 5 versikulo 10. Bulahan ang mga ginalutos tungod sa pagkamatarong kay ila ang gingharian sa langit. Tungod ba kay nahimo kang bulahan tungod kay gilutos ka sa pagkamatarong. Ang tao dai nga lutoson tungod sa pagkamatarong mahimong bulahan. Nya tungod kay nahimo kang bulahan pwede na dai kasimbahon. So dili higala. Na dugang pa sa 11. Bulahan kamo nga sa diha panamastamasan kamo sa mga tao og pagalutoson kamo og pagabutang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan batok kaninyo tungod kanako. Nahimo tang bulahan diha sa diha nga panamastamasan ta, bugal-bugalan ta tungod sa ngalan ni Kristo. Pero katong pagbugal-bugal nila, dili to rason, dili to lisensya nga kita pwede na simbahon kay nahimo tang bulahan. So dili da higala. Napay laing prueba higala. Santiago 1 versikulo 12. Ako masahon. Bulahan ang tao, bulahan ha, bulahan ang tao nga moantos sa mga pagsulay. Kay human siya makaantos sa pagsulay, iyang madawat ang purong-puro nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga nagahigugma kaniya. So tungod kay ang tawo moanto sa pagsulay mahimong bulahan, pwede na dai siya nato siya simbahon. Pwede dai nato siya himuon nga manlalaban, wala. Si Kristo lang ang manlalaban nato. Kung tinuod pa nga si Maria makaluwas, nganong nakinahanglan man gi siya og manluluwas? So kung ikaw makaluwas, dili na kakinahanglan og manluluwas kay makaluwas na gud ka. Makaluwas gud kag tawo. Pero atong tan-awon ng Biblia kung nakinahanglan ba si Maria og manluluwas. Lucas 1:46 ug 47. Ako masahon ni kala. Og si Maria miingon, ang akong kalag nagadayeg sa Ginoo. Ug ang akong espiritu nagakalipay diha sa Dios nga akong manluluwas. Si Maria nagkinahanglan og manluluwas. So dili siya makaluwas og tao, kay nagkinahanglan mangali siya og manluluwas. Ya, uban kabulahan manggud siya atong tan-awon ang Biblia kinsay bulahan.
Lucas 11:27 ug 28. Akong basahon. Og sa nagsulti pa siya niini, dihay babae sa panon nga mipatugbaw siyang tingog ug miingon kang Hesus, bulahan ang tiyan nga maoy nagsabak kanimo, ug ang mga suso nga imong gisusan. Apan siya mitubag kaniya, bulahan pahinon ang mga nagapatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Sa diyang si Ginoong Hesus nagwali na usa ka babaye misinggit sa kusog nga tingog, miingon siya, bulahan jud kayo ang babae nga nagsabak nimo. Ikaw Ginoong Hesus, bulahan kayo. Ug ang mga suso nga imong gisusan. Ingon si Ginoong Hesus, mas bulahan pa ang nagapatalinghog sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Mas bulahan pagadahinon ang nagpatalinghog ug nagtuman. Dugang pahigala ka. Ingon dinhi, bulahan ang tawo nga ngadto sa kapunungan nagabasa sa pulong sa propesiya, ug bulahan ang mga nagapatalinghog ug nagatuman sa nisulat niini kay panahon haduol na. Mas bulahan pa day ang nagbasa ug nagpatalinghog sa pulong sa Ginoo ikumpara ni Maria. Sumala sa Biblia. So karon higala, karon kawa namang gilaing ngalan, only Jesus ra gyud. Kay makapanag-iya ni Jesus Christ makabaton sa kinabuhi atong basahon higala. 1 Juan 5 versikulo 12. Ako basahon higala. Ang nakapanag-iya sa anak may kinabuhi. Apan ang wala makapanag-iya sa anak walay kinabuhi. So kinahanglan gid higala nga atong panag-iyahon si Jesus Christ atong kinabuhi, ato siyang angkunon. Nganuman kay ang nakapanag-iya sa anak may kinabuhi. Kung ang di makapanag-iya sa anak walay kinabuhi. 1 Juan 5 versikulo 12 na higala. Unya si Kristo higala nakaila siya ang maayo nga magbalantay. Kay nakaila siya sa mga iya ug ang mga iyahan nakaila pud niya. Atong basahon higala Juan 10:14. Juan 10:14 atong basahon. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. Ako nakaila sa mga ako ug ang mga ako nakaila kanako. Ingon si Jesus Christ, nakaila siya sa mga iyaha ug ang mga iyaha nakaila pud niya. Karon, unsaon ang tanan tawo ra ba nag-angkon nga puro nakaila ni Jesus Christ? Walay nag-angkon nga ako kaila ni Kristo. Kay si Kristo ra biya ang visa. Siya mo'y ato ang passport para makaadto ta og langit. Unsaon ito pagsiguro nga kita nakaila gyud ni Jesus Christ? Kay daghan na ba karong nagkaila ni angkon nga nakaila ni Jesus Christ atong tanaw ng Biblia. Kinsa ang tinuod nga nakaila? 1 Juan 2 versikulo 3 higala. Ako masahon. Og atong hibaluan nga kita nakaila kaniya, which is si Jesus Christ, pinaagi niini kun kita nagabantay sa iyang mga sugo. Ato dayng masiguro nga kita nakaila gyud ni Jesus Christ kun atong bantayan ang iyang mga sugo. Pero maangkon lang ta nga nakaila pero di ta bantay sa sugo na makak. Igo lang ta na makak. Padayon natong basa 1 Juan 2:3 man to karon sa 4 ta atong tiwasan og basa. Siya nga moingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. So, tinuoday nga nakaila ni Jesus Christ, mubantay sa sugo. Dili ta mubantay sa sugo aron ta maluwas. Dili, kasi Kristo ra ang manluluwas. Mubantay ta sa sugo. Pagpamatuod, prueba nga kita nakaila gyud ni Jesus Christ. Karon, unsa man nga paagi nga atong mapamatuod nga kita nahigugma ni Jesus Christ, atong tan-awon ng Biblia. 1 Juan 5 versikulo 3. Atong basahon. Kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo. Ang paghigugma day sa Dios mao kini, nay rason nga bantayan ta ang iyang mga sugo. Padayon na nung tagbasa. Ug ang iyang mga sugo dili bugat. Sa ato pa ang sugo di ay nga atong bantayan nga na pagpamatuod nga kita nahigugma kan Jesus Christ, dili bugat. Dili bugat.
Unsa maning sugua nga atong bantayan nga dili bugat? Deuteronomio 4 versikulo 13. Ako basahon niya higala. Og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo kasugo og iyang gisulat kini sa duha ka papan nga mga bato. Ang pabantayan dahil sa Ginoo nga sugo ang napulo ka sugo. Karon ato ning ilailahon og unsa maning napulo ka sugo. Kay basin ang uban wala makailaan ni. Atong ilailahon unsa maning napulo ka sugo nga pabantayan sa Ginoo to prove nga kita nakaila kang Jesus Christ. Atong tan-awon higala. Adto ta sa Exodo 20 versikulo 3 nag-ingon. Unang sugo higala nga atong bantayan to prove nga kita nahigugma kang Jesus Christ. Exodo 20 versikulo 3, dili ka magbaton og lain nga mga Diyos sa tubangan ko. Dili ka magbaton og laing mga Diyos sa tubangan ko. Ingon si Jesus, ingon ang Diyos. So, siya ra gyud. Unang sugo na, ikaduhang sugo. 3 ug 4 ug 5. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit. Kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Di ta maglilok og larawan. Padayon na ito basa, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kay ako si Yuba nga imong Diyos, mo ang Diyos nga abughuan. Siluso ang atong Ginoo kung naatay laing simbahon. Nganong di man payukbuan ang mga larawan? Unsa may rason? Mo ni ang rason higala. Sumala sa Biblia. Salmo 115 versikulo 4 paingon sa 8. Atong basahon. Ang ilang mga Diyos mao ang salapi ug bulawan. Binuhat sa mga kamot sa mga tao. Sila adunay baba apan sila dili makasulti. Mao ding dili sila payukbuan kay dili na sila baba pero dili makasulti. Sila adunay mata apan sila dili makakita. Adunay mga igdulungog sila apan sila dili makadungog. Aduna sila'y mga ilong apan sila dili makapanimaho. Sila adunay mga kamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw. Ni makasulti sila pinagi sa ilang mga tutunlan. Ang mga nagabuhat kanila mahisama kanila. Oo, sama kanila ang tagsa-tagsa nga mosalig kanila. Mo din ay rason nga dili payukbuan ang mga Diyos, ang mga linilok nga mga larawan. Ngano? Na siya ilong, di siya kapanimaho. Na siya mata, di siya makakita. Na siya dalunggan, dili siya makadungog. Na siya baba, apan dili siya makalitok. Pinaagi sa iyang tutunlan. Na ikamot, di makahikap. Na itiil, dili makalakaw. So, mao din na ang rason nga dili siya pa simbahan. Kay ang Ginoo mga bugho, magsilo siya kung ato ng simbahon sila. Karon, kung magpadayon ta og simba aning mga linilok nga larawan o gitawag nato og mga Diyos, unsa may ato ang maangkon sumala sa Biblia. Niya, Pinadayag 21 versikulo 8. Apan alang sa mga talawan o sa mga dili matinuhoon o sa mga malaway, alang sa mga mamumuno o sa mga maghilawason o sa mga lumayan o sa mga magsisimbag mga Diyos ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mo ang paghiadto sa linaw nga nagsilaob sa kalayo kasupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Higala kini nga pulong dili ako wala basin kon kini nga mga pagtulunan nakapasubo baka hinuon ninyo higala ilista ninyo ang mga teksto unya reviewhan ninyo og tan-aw aron nga ato gyung makita ang kamatuoran. Gikan ni sa Biblia tan higala dili ni sa kuha. So padayon na to higala mo to ang ikaduha nga laraw sugo. Ang ikatulo nga sugo nga angay natong tumanon pagpamatuod nga kita nahigugma sa Ginoo. Exodo 20 versikulo 7 nag-ingon. Dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala niadtong nagagamit si ngalan sa pagpasipala.
Ikatulo nga sugo higala, dili nato gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pasipala. Dili ta mo angkon nga kita Dios. Narabay aning kalibutan na bisan diri sa Pilipinas ni angkon nga siya Dios, anak sa Dios. Pasipala na higala. Di nato gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pasipala. Mo na ikatulo nga sugo. Nga dili bugat, di ba? Ingon tong ang paghigugma sa Ginoo, mo ang bantay nato iyang sugo ug ang iyang sugo dili bugat. So may bugat higala. Kanang magbuhat ta, maglilok tag larawan o kanang wala. Asa may bugat, kanang muyukbo ta o kanang dili, moditso lang gitag ampo sa Ginoo. Oh. Nya asa may lisod higala, kanang pasipalahan natong Ginoo o kanang dili. So sayon kayo mga sugo sa Ginoo to prove nga kita nahigugma niya. Ikapat nga sugo higala niya. Exodo 28 paingon ni sa G sa atong sundan. 8. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. 9. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Jes, Exodo 20 bersikulo 10 ta. Apan sa adlaw nga kapito, mo'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang hiyuba nga imong Dios. Muni kapat na sugo. Niining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong mga dumuloo nga ana sulod sa imong mga pultahan. So ikaapat nga sugo day, hinumduman mo ang adlaw ig papahulay aron sa pagbalaan ini. Unong ka adlaw magbuhat ta. Unong ka adlaw gina magtrabaho. Apan sa adlaw nga ikapito, mo isa ka adlaw nga ipapahulay alang kang hiyuba nga imuhang Dios. So dili bugat. May lisod higala kanang 7 ka adlaw ka magtrabaho o kanang 6 ra ka adlaw magtrabaho niya ikapito pahulay. So dili gid bugat ang sugo sa Ginoo to prove nga nahigugma ta niya. Pero daghan pagi kay musupak ani ba? Daghan kay musupak mingon nga anindot gining may maayo day kanang way pahuway. 7 ka adlaw ka trabaho. Pag sunod semana 7 na pug ka adlaw trabaho way pahuway. Pero ang Ginoo naghatag og sugo nga sayon nato bantayan kanang naipahuway. Nindot man ang naatay pahulay. Karon kanus am ni nagsugo di ay kining adlaw ipapahulay nga pahulayan nato ang ikapitong adlaw. Atong tan-aw ng Biblia. Genesis 2 paingon sa 3 atong basahon. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang iyang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Og nagbalaan ini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang mga nabuhat og nahimo sa Dios. Ang adlaw day nga kapito higala gisugdan nig bantay from creation. Gikan pa sa creation. Unya naman ko po'y uban ani nga maingon nga ban kanang wala naman nas bagong tugon. Atong tan-awon ha kung wala na bas bagong tugon. Lucas 4:16 ang ato gid tan-awon ang batasan ni Ginoong Hesus. Bagong tugon naman gid ni. Lucas 4 bersikulo 16. Ako masahon ni gala niya. Og siya miabot sa Nazaret, si Jesus Christ. Diin didto siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga ig papahulay. Og siya mitindog aron sa pagbasa. Kining batasan nga mo si Jesus Christ batasan gini nga mosulod siya sa adlaw sa sinaguga sa adlaw ig papahulay. Dili ni kay patsamba-tsamba lang. Dili ni kay sulagma lang kada Sabado gini. Batasan gini kinaiya gini nga mosulod siya sa adlaw nga ig papahulay. So batasan niya. Napoy uban ingon nga wala naman na ang adlaw ipapahulay. Pagkamatay ni Kristo wala naman na kay gilansang naman na sa krus. Atong tanaw ng Biblia o tinuod pa. Lucas 23:54 ta magsugod. Ako masahon ni gala. Apan adlaw kadto sa pangandam mo Biyernes. Og nagsugod na ang adlaw nga ig papahulay. Og misunod ang mga babaye nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan og kun giunsa pagpahiluna ang iyang lawas. Og na mauli sila
nga nangandam silag mga pahumot og ighahaplas. Patay na si Kristo mo nangandam sila og pahumot og ighahaplas. Kaya patay naman si Kristo. Og sa pagkaadlaw nga igpapahulay, na mahulay sila sumala sa kasuguan. Patay naman si Kristo sa ato. Pawa na unta sila mahulay. Pagka Domingo na unta sila na mahulay kay gilansang naman ka si Kristo. So dili day tinuod hingala. Nagpadayon ni. Nya yung bisan pa gani ang mga apostolis. Si Apostol Pablo, si ilang Bernabe. Si Apostol Pablo higala na convert diha kang Kristo. 30 ka tuig na ang milabay gikas pagkamatay ni Kristo. Human namatay si Kristo, 30 ka tuig ang milabay usa pa na convert si Pablo sa pagka nahimo siyang apostolis, nahimo siyang magtotoo diha kang Kristo. Atong tanawon si Pablo kung nagbatasan ba siya sa pagbantay aning adlaw pahulay. Buhat 13:42 paingon sa 44. Og sa pagpanggula ni Pablo og ni Bernabe, og ang mga tawo mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sunod adlaw nga papahulay. Ang mga silang Pablo, human na namatay si Kristo, 30 ka tuig na milabay, human na namatay si Kristo. Si Pablo ni simba dito sa simbahan. Unya pagawas niya ingon ang mga tawo nga, Pablo, imong giwali ba? Nindot kayo na nga imo tang iwali sa sunod adlaw nga papahulay. Ngano magpaabot og sunod adlaw papahulay nga pagkaugma Domingo man og Domingo pa og Domingo na ang adlaw papahulay, ngano magpaabot man sunod nga adlaw papahulay? Tanahon ta. 43. Og sa pagkatapos na sa tigom sa sinaguga, daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuhan sa mga Hudiyo, mikuyog kang Pablo og Bernabe, nga misulti kanila og miagda kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios. Og sa pagkasunod adlaw nga igpapahulay, hapit ang tanang nagpuyo sa syudad, nagtigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. So kung tinuod pa nga nalansang ng adlaw igpapahulay, wala na pagkamatay ni Kristo, ngano man lagi nga magwalis Pablo, ngano magpaabot man sila nga sunod adlaw ipapahulay, maminaw na sila sa wali nga si Pablo nagwalig Sabado, pagkaugma Domingo man, ngano di man maingon ang mga tawo nga Pablo ugma kay Domingo tig simba man nato, iwali na pud ang usab, ngano magpaabot man sila sunod adlaw ipapahulay. Pud pasabot wala mausab ang adlaw papahulay gala. Unya bisan pa sa bakong langit o bagong yuta ang atong simba didto dili Domingo, adlaw papahulay. Isaiah 66:22 paingon sa 23 niya higala. Akong basahon. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug bagong yuta sa new heaven and new earth nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan miingon si Yuba. Mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, gikan sa usa ka adlaw papahulay. Hangtod sa usa ang tanang katawhan moanhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. Bisan sa new heaven and new earth higala ang atong simba adlaw papahulay mao ang Sabado. Mao na ikapat nga sugo higala. Puro sayon, walay lisod. No, walay lisod. Padayon na nato higala para mailhan ginato ang napulo ka sugo nga ato ang bantayan pagpamatuod nga kita nahigugma sa Ginoo. Wa ta magbantay napulo ka sugo aron ta maluwas. Nagbantay ta to prove nga kita nakaila kang Jesus Christ. Kasi si Jesus Christ maoy manluluwas, mo'y makaluwas nato. Ikalimang sugo higala. Tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron maghataas ang imong adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Dili na lisod ang pagtahod. Tahuron na to atong amahan o inahan, di na lisod. Ikaunom nga sugo higala. Dili ka magpatay. Ay lisod. Kanang mo patay ka o dili. So gaan gito. Gaan gid ang dili ka mo patay. Puro mo gutawi buhaton ani. Kining sugo sa Ginoo higala nga atong bantayan, puro ta walay buhaton. Muna nga dili ni lisod tumanon sa tao. Kawa man kay buhaton. Ikapitong sugo. Dili ka magpanapaw. May lisod. Kanang manapaw o kanang dili. Ngog manapaw ka, masakpan ka, iambak kas bintana. Og di ka kaambak bintana, lagmit pa ka matigbasag sanggot o sundang ba.
Hmm. Ikawalong sugo, dili ka magpangawat. May sayon kanang mangawat o kanang dili. Kung mangawat ka o sakpan ka sa imong gikawatan, mao gihapon tigbasan ka. Ikasiyam nga sugo higala, dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig katawo. So may sayon kanang magbuhat-buhat kag istorya sa imong isig katawo o kanang dili. Sayon gyud ang dili, wa tay buhaton ani. Ikanapulo, dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo, dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo, ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang mga baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butanga nga iya sa imong isig katawo. So, sayon kay pang tumano ni pinaagi sa grasya sa Ginoo, kay puro ta ani walay buhaton. Unya kasagaran ani sa mga tao, ilang gituman ning siyam, usara ilang laktawan, kining ikaupat nga sugo, kanang hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan ini. Kana bitong ikapitong adlaw mo pahulay ka, wala kay buhaton, ilan ang lapason. Siyam ra ilang tumanon. Kasagaran ni siyam ilang gituman, ang kanang usa ilang laktawan, atong tan-awon ni Biblia ug atong laktawan ang isa, ug unsay arithmetic sa Ginoo atong tan-awon. Santiago 2:10. Akong basahon ni gala. Kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan makalapas sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan. Tanawa. Laktawan nato ning usa, siya ra itong tumanon. Ingon ang Biblia nga bisan kinsa nga nagabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan makalapas sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan. Ang arithmetic sa Ginoo, ang arithmetic sa tao higala, 10 minus 1 equals 9. Pero ang arithmetic sa Ginoo, 10 minus 1 equals 0. Wa katanan. Kay sama ba sa kining napulo ka sugo, mura ba haligi ba sa imong garden? Naghimo ka garden nya para dili siya masulod sa kanding o baka aron dili aron maproteksyonan ang imong garden, butangan nimo koral, haligihan nimo napulo ka haligi. Kay aron gyud nga di na siya masulod sa kanding. Usalay matumba na higala nga haligi. Ang pangutana, masulod na siya sa kanding o dili? Pwede na nga masulod gyud siya. Unya makuha na to. Kanang mala, pwede na niya kaunon to imong garden. Katong gikoral, naguba na tanan. Usa lang ka haligi ang matumba, daot ang imong garden. Usa lang malapas imo, mahimo kang malinapason sa tanan. Unya, kini napulo ka sugo, unsa man ni para sa tao? Unsa may itong obligasyon ani higala? Ecclesiastes 12 versikulo 13. Atong tan-awon. Akong basahon higala. Mao kini ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mo ang kinatibuk-an. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Ang sugo dehigala mao ni ang atong katungdanan nato sa Ginoo. Unya nganong dili man gini, nganong bantayan man gini? Unsa di ay benepisyo ani? Juan 12:50 higala. Ako masahon. Og akon hibalo nga ang kahulugan sa iyang sugo mao ang kinabuhing dayon. Busa bisan unsa gisulti ko kini sumala sa gisugo kanako sa amahan. Ang kahulugan day sa sugo mao ang kinabuhing dayon. Higala. Unya kining sugo unsay sulti sa Ginoo, samtang wa pa siya mobalik, samtang naghulat na siyang pagbalik. 1 Timoteo 6:14 higala atong tan-awon. Ako masahon. Ako magatugon kanimo. Ipahinamangnuan tas Ginoo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling ug mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesus Kristo. Samtang nagpaabot tas Ginoo, atong bantayan ang sugo nga dili kini mahigawas sa pagsaway hangtod gid sa pagbalik sa Ginoo. Munang ingon ang Juan 14:15, if you love me, keep my commandments. Kung nahigugma mo nako, yung si Kristo,
bantay ang ako ang sugo. Juan 14:15 na higala. Ang atong gugma dili na lisensya nga supakon nga ato nang lapason ang sugo. Ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Katapos ang teksto higala, Roma 13 versikulo 10. Roma 13 versikulo 10 nag-ingon, ang gugma dili mohimog daotan ngadto sa silingan. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Dili ang gugma mao ang paglapas sa kasuguan. Dili. Ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Romana 13 versikulo 10 higala. So, salamat kay higala sa imong pagpatalinghok o pagpaminaw niini nga presentasyon nato. Aron pud nga mapanalanginan ang uban, i-share ninyo ni higala. Unya sa inyong pag-share ay mahimo mong kabahin sa pagpakailap sa mensahe. Ayaw kalimot higala nga pag-subscribe sa nya i-click ang notification button para nga ma-update mo sa bag-o nato nga video. Og daghang salamat sa iyong pagpatilingog, sa iyong pagpaminaw. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.